and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba da siyang kaagi karon magkaning usa ka lalaki nga taga Mangagoy Bislig City sa Rigao del Sur. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Pipoy. Mga buwisit! Buwisit! Uy, si Charmin, disapot na sad. Nanghagi sa sad. Nangurot ang pagbuak ng mga butang da. Ay, paita asawa ha. Bangon ko, bi. Ato na ko siya. Buwisit! Ay, ano naman sa ha? Manuga? Uy, sa'yo pa buntag. Nanghagi sa masuga. Nagisapot dagad ha. Ay, kinsa may dili na puton? Nga sa'yo magkain ni Anis atas silang birayin ka na ningil sa itong utang. Piti pa itong sildo. Mabayaran na gina na to. Mabayaran lagi, pero perming doon ay balance. Basta ko ang balance kaysa data. Ay, lang kay naglihok atong utang. Wa magpundo. Ay, kay magadatam ta. Uy, patungan naman sa bagong utang. Ablara, mura nagway data. Naningil na gyud siya, nya pahutdan ang tanan natong utang inigting bayad nato. Way balanse. Ipa-impas. No impas, no utang ko, no. Huh? Magnanga na lang unya ta ini. Hanggap ka sa hangin. Nagsaligrabe tas utang sa ilang tindahan. Ang atong giutang niya cash ug ingon man mga pagtaon diya sa iyang tindahan mo ni atong gisaligan. Gili. Ngita ko pagi. Ay, kapala ka. Ay, nagsapot-sapot good. Good vibes, good. Uy, ops. Ay. Pita. Pita. Kalihay gyud ha. Di ko mulihay. Ako may go. Ari kagas kong unang frame nga mong ginabay. Pangita gyud pagi ha. Kay gipulan na gyud ko ning kalakiha. Biyaan ta gyud niya ka. Di, ayaw mo na. Kung di ka mawili na ko, kawilihin atong anak. Kamong duha ang dili nako kawilihan. Mulayas ko ug ibilin ko nimong atong anak. Simba ko itaon labang upito ka raod. Simba ko itaon mulayas ka. Mulayas gyud ko, timanina. Nyantas inyong school ha, anak ha? Balikaon sa papa, ha? Bye pa. Bye. Dagdami ulit ni mo pa ha. Tanaw lang papa. Di lang ko saad. Pa, ayaw na lang ko kuhaan niya pa ha. Apdi raman mi. Pauli raman ko. Tuyog akong mga classmates nga ato silingan. Maayo noon kung mauna. Amping sa pagkakaw ha? Dili magkat sa daan ha? O pa. Sige, ato na ko. Amamis mama ini uli ha? Dili magbad ha? Ha? Aron di siya sa puton. Okay pa. No problem. Problem hindi. Ato na sa papa. Bye. Bye pa. Kuyog nila ko dito, Cebu. May trabahong nagpaabot ko dito. Cebu. Kalayo sa ato eh. Malayo ko sa pamilya. Unya, bay. Anahirog ka din sa ato nga bilong minimum ang sweldo. Samtang dito sa Cebu, above minimum. Pwede ba gito mo overtime aron madungagan ang imong sweldo? Kay dako nga building ang i-construct. Ay, paitag din. Wate na kong grado eh. Construction na kita ay masudang trabaho. Hindi sa pagkatrabaho, dagkong tindahan. Kay elementary graduate naman ta. Tungos ka pobre. Ano na pagmahay, bay good. Mauram sa'yo nakaya sa itong ginikanan. Mausad. Nya, saban, ha? Sama ka? Mukuyo ka na ako, Cebu? Deal? Or no deal? Bay, panayon to na. Lunch break na. Mga oras na Bay. Bawa mo ko cellphone mo, be. Manawag ko kong asawang ikamingawan dito sa Sling. Uy, Paitay niya sa layo eh. ay, wala ba ko yung load, ha? Load lang, ha? Kung makasweldo na, ha? Palit ang barkong siltang, hindi na ka masige pahuwan ako. O, di time sa nga gusto kong manawag ni Charmin, makatawag ka dayon. Di na magpaabot ako. Kasabot ka ba, Nadawat na nako ang kwarta nga imong gipada. May kay dako-dako. Diferensya kay imong sweldo diri sa bislig. Mabitaw day. Huwag ko magbahin ni Kuya kung bay aboy diri Cebu. Tingalig matintal ka na sa mga babae di ha. Bantay ka lang gid ako. Uy, di. Babae ko taon. Huwag ko ilay babae ko kinabuhi. Si Charmin na gid ang akong asawa. Sige na oy. Mga tong na Miss Dudong, gabiin na. Alas 8 pagkadis gabi eh. Ay, nagduka na gani ko. Usayo ko kung bata. Bae na. Hello, Day Charmin. Day. Uy, wala siya speakers linya. Mamali, I love you. Paita. Kalais kong life din yun, Bay! Tuyog ka na. Ah? Di may lipay ta.
Sweldo bitaw. Bay, kamo lang eh. Di lang ko. Bukas ko kwarta eh. Giro to ko padang Charmin. Kinari ka cellphone na tagkinintos. Moy, bahin sa ko sweldo. Wa ka magbiling para sa imong kaugalingon. Limot ko. Buang nga bitaw. Nalimot. Unya. Sa naman lang imong kaugalingon ha? Kuan pa, umala ko eh. Ako nang bayilan sa sweldo. Maluitaw ka na ko bay, uma ko bay. Nabutangin mo ba eh? Ay, sige na. Kuyo na lang na mo. Ako na ibahala ni mo. Kay, nga no, asa magideta. Mga manikidlap-kidlap ay. Kaya nabaratuhan nga bala. Bay, ina ini, uy. Makasa akong Charmin ini. Ay, di tapos sakpan. Ay, tapos sakpan. Si Charmin layo ito. Tapos bislig. Kita na ta si Buk. Saan mo sumbong niya ito? Ha? Hello, boys! Uy, luboys ko. Tingali gusto mo table. Bakanti ko. Sige, miss. Sige. Lingkod. Ha? Thanks! Order ko ladies drink, ha? Uy, miss, ay lang kay sikit ako. Adto lang kauban ko. Adto sikit ko. Ay lang nako. Ngay naman! Nahadlo ka mo kurintihan? Game naman sa ko. Panganahan ka. Ah? Ani ba aboy matugoy? Labi na gubog. Tukok igagok. Di ko magatug. Mubangon ko may nang tubig. Ano man kalit akong gikulbaan. Wa ba kinatapos amo? Manawag kong Charmin, be. Magsusi ko. Sige malagbagting. Kapinan ako magdayal. Katuog ito kali. Wala tingali ng kalit nga gibati ng kukulba eh. Manikamot ako makatuog eh. Mag-stress na sa kadlaon. Manikamot ko makatuog. Bye. Kuyog na sa taon niya. Bay, di na ko eh. Kada sildo lang yun. Sige lang taglaag. Nakonsensya ko sa kong asawa eh. Nga nung makonsensya mo ka, bay? Eh, ikaw naman kang mukanta. Uinom. Hindi mo ka parehas na ko nga mutira yun. Bisa na. Kinsa may magdahom, no? Nga, mag-unom na dito kabuhan din si Bubay, no? O magkamatay ng gabi ang gibati ko sa akong asawa o sa akong anak. Huwag sa gawsanan sa anak. Usasa na. Putong lagi ko ini. Tingo ba gini, ini ulit ako sa bislig. Uy, tukana na si Junior. Hanggawa gini mo, oy. Cellphone mo, bagting. Tingaling si Carmina, ang nanawag. Uy, wa mo ko kaila ning number am ni. Nambira? Tubagon ko na lang. Hello. Hello, Pipoy. Si Nang Biring ni Nemo ang inyong utanganan og Ay, tindahan. nang biring. Nanawag lagi ka. Naningil ka sa akong utang sa tindahan, ang? Si Charmin may paninglinang ayaw ko. Tuaman niya ako tanang sildo nang. Wa ko maningil, oy. Imong anak ang dunay tuyo na malihog patawag nimo. Ay, maayo gani kay iyang nasuwat ang imong number. Maong na malihog si anak ko nga patawagan ka. Unsa, ang cellphone des iyang mama, haim des Charmin. Ay, di ato suryahin ng imong anak ko. Hello? Pa, O anak, o nga naghilak man ka. Nga nang hasol magkagaling tao eh. Kumituyo ka na ako. Kang mama ding cellphone, kang mama din nimo. Wala man si mama pa. Ibiyahan man ko niya. Tinda ko naman sa diyan. ay mabdos imong asawa, Pipoy. Og ni kuyog na siyang laki. Para ko giugbo ka kandila sa kudabati gikas kong anak ug sa musilingan. May laki akong asawa. Ug ni kuyog ni sayang kabit. Mabdos bing hinampak. Kalaming balik kaso no kadaghan eh. Napugos ko magbalik sa bislig. Kinalo ko kong anak. Wala ko magbalita ko na hain ang hinampak sa kong asawa. Kani mo Charmin gabaan taon ka. Nagtaro man ako pero nagbinuang ka. Din lang kutob. Daga salamat. More powers RMN. Kamusap mga hikalaw, mga sukinti paminaw, kinasingtasin ko ni David sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa sakaw. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa handimanan official Facebook page. Susunod kayon, Recorded by X Thunder Gaming. handumanan sa sakaaw. Kumusta kanyang tanan sa libog-libong tipaminawan, nisikan ta kayong hanumanon sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatog kinabuhi na kung swatampo. Ako si Michael. Sa dili pa kusugdan sa pagsaysay ka na kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan, kapalaran. RMN Drama presents
Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki sa usa ka barangay sa General Santos City. Nagpatago sa matuod yang address. Ang ato matatampo nagdasangan nga Michael. Gutom. Gutom ko. Gutom ko. Hilom na ha. Mabunal lang ta karon. Isultihan na biya ka na ako nga was papa nimo. Pagkanon taon niya kabas. Yan, nena ko. Oo. Gusto na. Ayan na pagilak. Nena sa papa. May dako pagkaon. May dako pagkaon si papa. Lami? Lami food? Yay! Kaon ko! Sis, mabungad ka. Then, nanit, ipahimutang na ako mga ipamalit, oh. Kay ako na pagkaon si JR. Sige na. Hala sige, pakanan ng anak ni mong inutil. Gikapoy na ba ako ha? Ah? Gikapoy na ko katiman og pamilyang dili ako. Nanit. Nanit. Nagiging ka din sa kawas. Nagpahangin ko. Dali na, manood na ta. Kitan si mga on. Nag-unsa man ang anak ni mong inutil. Dahil mahimo ba? Igo na sa pagtawag mo niya inutil. Sakitan ba ako kay amahan ko ko. Ug unsa may gusto nimo nga ako itawag niya? Special child good. Di ba inutil? Kay ati manunon man. Gikapoy na ko ati man sa laing tao nga dili akong kadugo. Dili na ko anak. Og labaw nagdili ko pa sa ikaw bana. Nanit. Buang masaguning akong kasing-kasing. Kung nganong nimo pa ni Pitik. Nga unta, nasayod man unta siya nga biyudo ka. O may anak ang ati manunon. Oh. Kadagan ako nako. Murag di kong mahot na lalaki, uy. Nga di patol na lang gid nimo nga wanilain. Sakita sa dana, day. Sakit bitaw ang kamatuoran. O kudo na may angay nga basulon, ako na, dili ikaw. Kay igo ka ra nanguyam nako. Ako mo inisugot. Niya ako sa usa ka obligasyon nga dili na inako kaya. Nga alkansihon di ay ko. Kung sa may gusto nimo mahitabo karon. Agad ko nimo kasi magkaputi mo hukom, ha? Nanit, mahal ko kayo ikaw. Nahibaw kay gina. Mahal ko ikaw. Apan dili ko mabuhi sa pulos na lang bugma. May kaugalingon kong kalipay nga ako nang gihikaw sa akong kaugalingon. Sukad lang ko mahilang bikit nimo. O dili nako. Dili nako. Makikbuwag ka na ako. Pasilo ako. Apan kinahanglan ko kining buhaton. Ug kay wa na ko malipay ning atong pagpuyo. Panahon na sab nga akong kaugalingon na akong hatagan og pili. Dili ikaw, dili ang akong gugma nimo. Og labaw ng dili ang imong anak. Ang akong kaugalingon. Usa lang siya. Makakita ka paglaing babae nga makadawat ninyo ni JR. Magmahal ninyo nga way kondisyon. Di lang tingin ko pagitaglain, ma. Igo na sa nanit kami apos kung kinabuhi ni JR. Uman sa kaway tayo ni JN ka kong asawa. Gusto man sad. Itingog na lang kag JR ang imong panahon. Nagkinahanglan usab siya sa imong panahon. Sa imong pagmahal. Uy, unsa man rong nanamaho? Uy, si JR ba? Nagpagawas na di siyang hugaw. O magkapugong. Uy, kaluoy sad. Hita na tana, doon tang akong apo. Ay, muralagoy nahitabo ay. Muralagoy bilaklong nahitabo. Masalamat, ma, nga. Missouri ka din sa bahay. May nakatapan ako sa pag-itiman kang JR. Maayo ka di kay day off ka karon. Unsaon naman ang ugma, ting trabaho naman nimo. Kisa may mabilis bata nga, gibiyaan ka naman sa imong kaipon. Ako sa evidence mo silingan, ma.
Ako lang inadlawan. Aron may magkabantay ug magkaatiman sa kong anak. Samtawa ako. Ay, pasagdi lang. Eh kung makalugar ko, pagasuruyon ko din hinga akong apo. Oh, ay. Kinsa pa lang nanawag ma? Ay, si Papa na sad nimo. Magid ni siya mahimutang basta madugay kong pauli. Maglain na yung utok. Ha? Kadiyot. Hello. Hello, Gomer. Ay, di ara ko silang Michael, oy. Unsa? Ay, pasensya ka na naka. Diligid ko makasuroy sa inyo. Magatiman pa kong papa nimo kay nag-mild stroke. Sige, way kaso ma. Nagasabot ko. Pag-amping mo din his JR, ha? Sige. Alisa ko. Amping sad ma. Magalasing ko na di hapit sa hapon. Di pa mauli na. Mangandan ako. Ano na, magkapauli na ko sa bahay. Mula ko na ba na ito tibantay ni GR. Basta maabot ako. Kaminsan si GR may magpugno, magatubang. Mangandan ako. Asa na tita Nanit? Ay napangita niya anak. Nilag kasi tita nanit ni mo. Layo kaayo. Layo kayo? Oh. Apas ni mama? Ha? Apas ni mama? Patay tita Nanit. Patay. Wa siya mamatay eh. Si mama lang ni mo ang namatay na. Si Mama Jane. Pero si tita nanit tuwa sa layo. Nag-work. Work? Oo, nag-work. Jer, gabi na rin ba? O, may work si Papa Ugma. Oo nga. Sige na, mga tuwag na ta. Sige. Tug na GR. Kantay GR, papa. Kanta. Uy, ka-cute ka ako anak. Uy, ka-cute ka eh. O, sige, ha. Kantahan ka ni Papa. Hangtod makatug ka. Promise ka, matug ni Gaga, ha? Oh, tug na GR. O, sige. Kantahan ka, ha? Bakit ba ganyan ang buhay ng tao? Nang luling, magtrabaho na ko ha. Ikaw lang mag-igos kong anak ha. Dong, ayaw ka balaka. Ako na yung mag-igo kang JR. Tagang salamat nang. Tod. Hatagan kang daan sa imong suhol ha. Karon adawa. O, niasa pa niyong pagkaon yung GR ha. Pagluto lang diha. Kay wag makaluto daan. Napik kong mata. Ako na lang unta to ang imong gipaluto. Wag mo na itong sabot nga. Maluto ka. Para naman GR. Ang bata na may imong bantayan o katiman nun. Ay kapila naman untay pagluto. Basta naalay lutuonon. Ay, okay na nang. Sige lang, pagluto lang diha. Sa trabahoan ng kumukhaon. Alas kong pamahaw. Ikaw ang mag-igo doon. Jar, anak. Ato na sa papa, ha? Di ka magbahad, ha? Di man ang luling, ha? Behave, ha? Magdaras papa ug lami. Inipaulin ako, ha? Love you, papa. Ka-cute kid ko anak. Love you too, anak. Good boy, ha? Good boy. Sige, ha? Ato na sa papa, ha? Ginoo ko. Pa-overtime mo na ba, Demi? Saan ako siya? Siya man luling. Ako siyang tawag na. Ako siyang yun nga. E-extend na yung oras. Dong, pasensya ka na yun. Dili ko maka-extend sa akong oras kay birthday man ko sa igsuon sa akong bana. Ug mo adto mi sa ila. Wasan ko kapananghid sa akong pares. Masukoon niya ko kalit-kalitan akong pananghid. Mo ba? Sige man ang luling. Sige na lang. Siguro lang ang bata, ha? Inigda ko ni mo. Pagkanda siya daan. Ug kung mo, pagkatulog ka siya daan. Santang di pa ko maabot. Kay malangan ko. Kay mag-overtime mo gud mi. Ayaw ka balaka. Ako nang ipahilo na utarong si JR sa dili ako mulakaw. Pasensya na yun ha. Sige nang. Nagsabot ako. Sige, bye. Ginoo. Sige na lang. Wa mo kamahimo ini. Di sa mahimo nga, dili ka mo overtime. Kay, doon may dinilian nga giapas. Ay. Kayo no, para sa ekonomiya. Di pa rin yung double pay eh. Di ba di ko mo overtime ha? Kay, huwag ko kabinas kong anak.
Nagsulot ko sa bahay ron. Mao ni nakapait sa single parent. Way kaabag. Pangitag ikapuloy na nito eh. Oh, unya na bay. Pabutan ng higayon na. Nga di mo pangitaon. Michael! Oh, Wa ka makabalita? may tungod sa unsa man. May sunog ko na dapit sa inyo. Gibalita sa radyo, nakadungong atong amo. Oh, unsa? Sa amo ginagsugod ang kayo. May mga sulti-sulti nga dunay kaduwa sa JR nga mga bata dito sa bahay. Nagduwa-duwa og kandila. Nakanagan ang mga bata sa kaduwa ni JR, apan akong anak. Wa na makadagan sa gawas. Light material lagi. Dali kay nakakatap ang kayo. Og nasunog ang amo. Lakip ang akong anak. Marko mabuang ato higayuna. Nga layo ko sa kong anak. Ug wa na ko'y kagayunan pagluwas pa niya. JR anak, niapas ka na ni Mama Jane mo. Inyo na kong gibihaan. Tabangin niyo si Papa nga unta. Ako malabang, kinilay pagsuwag may abot sa kong kinabuhi. Dinhin ng kutob, more powers RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Michael nga taga General Santos City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dekolohan Kapalara. Ang mong kaagi kibuhatan ng sa radyo ni Miraluna Tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingtasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.